Hello, hello, hello! Maayong adlaw sa akong mga um, friends, mga kaigalaan, mga amigo-amiga diri sa atong channel. Tipak-tipak ng mga istorya ug nanasabta karon mga kaigalaan ko. And excited ko karon ng episode. Excited ko. Nga naman kay ang atong istoryahan karon kay mga crush bitaw. It's na di kiligunan ng mga crush oy. Okay, gikilig pod ko aning mga crush. Okay. So, again, before ta maghisgot sa atong mga crush, shout out sa atong mga kasingalinganan din ha sa Subo. Sa asa pa man, dako man Cebu no. Sa tanang lugar sa Cebu na lang. Sa North, sa South, sa Central. Oh, by the way, naaday ko yung mga amiga diya sa Talisay. So, again, gani kayong lechon diya sa Talisay. So, shout out sa mga namaligya og lechon sa kilid. Medyo mahal na ba ang lechon karon nga ka? Okay. Mahal na kuno ang baboy. So, mahal na ang lechon niya. Dugay sad maluto sa lechon. Kapoy kuno ang nilang mga kamot og tuyok. Oy, pero naman ko yung tawag na nila. Tuyok sa lechon, no? Pero di biya lalim. Syempre napis welduhan nga mga naghimo sa lechon. So makasabot ra gihapon ta nga nung mahal ang lechon, pero lami gid ang lechon, bahalag mahal mapalit gid ta. So shout out sa mga nagnegosyo og lechon, mga lechonan dinha sa Talisay. Naman po yung lechonan di dapit sa nakakita po yung lechonan diha sa Lapu-Lapu. So sa tanan na lang nagnegosyo og lechon, shout out ninyong tanan, and welcome sa atong tipak-tipak ng mga istorya karon, episode 5 ta mga kahigalaan ko. And isa pa man akong naadtuan, shout out sa mga taga-Karkar, mga naninda og mga kuan din ha, mga chicharon og mga ampaw. Shout out ninyong tanan, mga naninda dai sa bus, mga bata og mga dalaga ulitaw naninda sa bus. Itlog, mani. Shout out ninyo og sa mga bus drivers di ay padung sa asa man Tuburan, padung sa kana diha Asturias, Balamban, Toledo, asa pa man mga Alcoy, naog na diri San Fernando, na gaming Glanilia, hangtod na sa syudad sa Sugbo. Shout out ninyong tanan, hinaot na mo sa maayong panglawas og buligan mo sa Ginoo og daghan pang mga grasya. Okay, so again ang atong topic karon kay crush man ni oy. Pila may edad na ako, nagsugod kong crush, oy, times sa hinamduman na ako. Kung edad. Okay, ang akong edad, nagsugod kong crush, mga grade 5 naman to. Pero karong mga bata, karong bisa grade 1 na sila crush. Nanagay ko na sila uyab. Advance na kayo, no? Okay, nag-ibog-ibog ko, mga grade 5 naman siguro. Grade 4, mura grade 5, akong hinumduman na ako'y crush. Yeah, wako ka ba sa una? Wako ka ba sa nang crush? Because narinig kasi ng crush. Ano man ang crush? So, na ako'y crush sa una. Dili ako mahilig og gwapo, pero mahilig kong taas. Pero akong crush sa una, very unfortunate. Na-crush na ko niya, pero wala siya ma-crush na ako. Okay, na-crush pero wala ma-crush. Na-crush. Pero dili po na ako crush. Kagool na higalaan ko. Ano, gina siya, no? Sa mga estudyante dihan na mga crush. Pero wala siya gi-crushan sa ilang mga crush. Pagka-forever. Anyway, sige lang kay ang mga crush maka-inspire man nato, no? Sige lang, wala sila na crush nato. Basta kita na crush ta nila. Mo na importante. Unya, tungod kay naman tayo crush, not tayo reason to smile all the time, not tayo reason nga pagwapa, ano na siya, not tayo reason nga magtuon og maayo para sa mga estudyante din ha, kay syempre na-crush ko taan niya niya, nasamot nag-imong crush bright, agoy, magtuon jud kag maayo inday, kay imong crush bright kaayo, at least matugbangan man lang. Mauna siya mga kahigalaan ko. So, ang akong crush sa una kay may kasyag math. Yeah, syempre ako kay di ako kabalog math. Nakadungog na mo sa akong istorya sa miaging episode. So, ang akong crush kay math major man gud siya.
Okay, nya ako kay lain man akong major, English man gud akong major. So akong crush kay math major taas siya, gwapuhon, insiko, bitaw. Pero napakasakit, Kuya Eddie. Kaya mo siya na-crush na ako. Kasi may yung crushan, na-crush siya. Lain nga, magwang pa niya. Ouch! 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 Aww, taguol naman lang. Pero anyway, okay ra. As I've said earlier, ma-inspire ko nga, malipay ko everyday, kung ato giskwelahan, bisag layo kay biyahe among balay padung sa syudad, hana na siya. Unya, manikamot ko nga, maka-answer ko sa mga questions sa teacher kay naman may common subject. Ana lagi na siya. So, kamakin sa iyong crush. So, naay na crush, pero wala ni mo kagustuhi. Na kay crush, ikaw po wa kagustuhi. Ana, very ironic ang kinabuhi. Pero, nakahinumdum ko sa una nga, na-crush ko niya. Murag, feeling ako na-crush po siya na ako. Feeling nga raman sa job ganoon ko. Pero murag siya na-crush na ako. Pero murag, naglabaw ang iyang kauwaw kaysa magsultis ako. So, okay ra gihapon kay strict akong parents. Okay ra guys. So, na siya kay kung nanguyab pa to siya nako. Mana nakauyab na ko ug mapatlan ako sa akong mama ug akong tatay. So di siya pwede. So mahirap pod nga nainatura ang nahitabo, no? So shout out sa mga strict parents diha. Okay raman pod basabtan na it's understandable kay di pwede dunganon ang gugma ug ang pagtuon. Bitaw ko ka-realize ana sa una, no? Kay tinuod bitaw di ay kay kung mahigugma ka niya nagtuon, nagskwela pa ka murag at some point sa imuhang pagka-estudyante murag mayabag kag kadiyot. Mayabag ka murag di ka ka-concentrate, murag inana bitaw may tabo. So may na lang gyud wa ko nakauyab ni adtong nag-eskwela pa ko. Ganan. Okay. Crush la. Pero ni adtong kuan, pero naat ba maabot mo panahon nga ganahan ka makauyab, no? Nandiyo siya time maabot siya nga ganahan ka mo try ba nga kay uyab, pero sama ni nga di man mo abot. Wagid siya mo abot. Okay, naman naman lang ko na. Graduate naman lang siguro ko at university. Wa man kuan nay nanguyab actually, nay nanguyab pero di na ako gusto. No, wala gyud siya na, wala gyud perfect ba nga kuan, wala siguro di sad panahon nga makauyab ko that time. So I'm still thankful. So nalipay rasad ko kay na tuman ako akong promise ako mga ginikanan nga di ko manguyab. So ana lang nga siya. Anyway, na ako'y storya nga i-share ninyong tanan. So naay nanguyab to nako nya di ko ganahan niya. So pero porsigido kay siya, magsigid siya atang sa pultahan sa eskwelahan sa akong classroom di ay sahay mo usay mamakak na lang ko pa sa ilo intang ko Ginoo. Sus na makak jud ko ni ikyas jud ko sa classroom o dito ko agis bikas pultahan aron di ko niya makita kay naagi jud diha mag-atang pirmi. So ingnan na nako akong mga amiga ang utana gay ni siya ingnaha nga absent ko karon ana. Shout out sa mga amiga nga supportive kaayo. Kung sa akong mga amiga after my class, gi-approach na din aning lalaki, ha? Unya, ingon din ang lalaki. Wala gina ko kit isip. Happy na gina ko masulti akong pangalan, mga kaigalan ko. Sorry kayo. Okay, padayon. Okay, so mauna itong mga kahigalaan. So shout out sa mga supportive kaayo ng mga friends. Ningon din siya siyempre ni-approach sa akong mga friends. Nangutan na, uy, wala lagi na ako isikuan karon. Ingon din ako mga classmates. Kanang absent man siya karon kay sakit iyang postpone. Pero may magug ko magka-dysmenorrhea, mga kahigalaan ko, no? So shout out sa mga estudyante diha nga. Ay, panington jud tas kasakit sa atong post-on nga ano man pud magsakit atong post-on kada duawon ta kada buwan. Anyway, mauto wa ra ba si kuan diri kay sakit iyang tiyan ana ingon pud ang lalaki mao ba sige regards lang ko ha o di ni uli
Pag human, ako nagpaabot na ko dito sa library. Kay di lagi ko gusto magpakita niya. Pasayloa in town ko kung kinsa man ni siyang tawhana. I don't know. I cannot tell you guys his name, no? So anyway, di lang gid siguro panahon, no, that time. So kung di gid nimo gusto, di good, no? So and again, grabe ka porsigido ni siya nga tao. So ako kada Biyernes mosimba magyud ko sa Santo Niño. So, shout out sa mga devotees sa Santo Niño. Ako, mosimba jud ko kada Friday sa Santo Niño. So, gikan sa akong eskwelahan, university, manaog dayon ko padong sa Colon kay mosimba. Okay ni siyang tawhan na magsigig yun og. Sigig yun og. Uban ako sa Santo Niño. Ingon ko, ayaw lagi kuyog na ako karon. Dahil nanguta na siya. Ngano di ay? Mosimba magugo kay Friday, maron. Magsimba mako kada Friday. Kuyog lang ko nimo. Kulit kaayo, sumpuyog jud siya dito. So, stood man, og daghan kaayong tao sa Santo Niño, pretty cute. Kahuot, especially ininig uli na. So, sa kadaghang mga devotees, og duot-duot jud siya, kada uli. So, ma-stress ko kada uli kay duot-duot, baya. Kabalo na kag mag-duot-duot, unsa may mahitabo. Ang mahitabo, syempre, ang imuhang lawas din hima. Unsay tawag ani? Ma-push bitaw sa ubang likod sa akong atubangan, ma-push sa imong front niya ana sa luyo, ma-push pud iyang atubangan sa akong luyo, murag inana bitaw. Hinaot maka-imagine mo mga amigo amiga. So inana siya mahitabo. Murag naglain akong lawas, ngano na inato. Medyo conservative man pud ta mga friends. So ako gyud ang giko akong libro, gibutang gyud ako sa akong likod. Kay di ko komportable nga na magduot-duot sa akong likod, maka-feel ko unsay ma-feel sa atong likod. Okay, mauna siyang mahitabo. So anyway, pag human ato ni ana nagyud ko niya, ayaw na lang kagkuyog na ako sa Santo Niño kay di ko kaampo og tarong. Mag-ampo gid ta kog tarong nya kung na ako'y kuyog di ko katarong og ampo murag di ko ka concentrate. Focus sa mao na siya nahitabo ako gid siyang giingnan pero ningon dayon siya nga sige di lang ko mukuyog sa Santo Niño pero kanang gusto lang ko mo tanaw nimo kada adlaw sa strong point. Mao ni niron mo man istoryahan siguro pero anyway nahala sige go. So pirmi gyud to siya. Adto siya sa classroom, tan-aw na ko mo hi, hello. Pero wa gyud mi nagkakami. Ana ra gyud na siya makikagalaan ko, no? So if you're not meant to be, you're not meant to be good. So ako gyud siya giprangkahan nga nag-eskwela pa manggug ko. O nakapromise ko sa akong mga ginikanan nga di pa ko pwede mag uyab-uyab. Mao nga pasensya na. So, kung makahuwat ka, pwede ka mahuwat. Kung dili, pwede ka mangitaglain. And eventually, mga kahigalaan ko, wala na siya, ning pakita na ako. So, nakakita na sa jaglain. And nalipay ra po ko niya. So, again, if you're meant to be, you're meant to be good, no? Kung hindi daw ukol, hindi bubukol, anak na good na siya. So, mautos yang akong experience aning mga uyab-uyab. And, dugay-dugay yung kong naka-uyab. Murag first na akong uyab gyud. I was already 20 years old. Okay, I was already 20 years old nag-uyab-uyab. So, ana na yun siya. Murag taon-taon gyud. First na akong uyab, 20 years old ko. 2021. Murag inana. So, again, akong advice sa mga estudyante karon, ayaw sag dali-dali. Take your time. Kaya nga lisod ka, ayaw mag-uyab-uyab ta nga. Nag-eskwela pa ka. Maglisod ta og tuon sa tinud-anay lang kami sino mataguna-huna tinuod din lang diin mo sigig huna-huna bisan gani crush mo sige huna-hunaon samot na ka boyfriend na nimo no. But there are people who can manage now their time, but then again it's not a good idea nga atong dungano no ang uyab-uyab ug atong pag-eskwela. So eskwela sa ta paghuman ini graduate maka trabaho, then makakita naman ta sa atong Prince Charming siguro. Makita na gyud nato, ma-meet na nato, pwede ra ma-meet nato sa Ayala, pwede nato ma-meet sa asaman sa Gaisano, sa SM or sa mga parties na ra gyud kung
kamo gyud siya. So ana na siya. Anyway, balhin ta sa atong topic. Nakinomdom ko nga bata pa ko. Gipatupihan ko sa akong mama og linaki kay nauso man gud si Demi Moore nga masato. Kung nakinomdom mo sa movie nga sa man to Ghost. Okay, nakinomdom mo sa movie nga Ghost. Si Demi Moore ato mubuog buhok og fan kaayo si mama ni Demi Moore og nasikat si Demi Moore og tuod man napatupihan jud kog linaki sa akong mama. So nakisakay jud ko sa uso. Daghang niingon nga gwapa kuno ko tan-awon. Angayan kuno ko sa tupi ni Demi Moore nga linaki. So nalipay pud ko no. So pag adto sa eskwelahan, ni para na kog jeep. Padong nako sa eskwelahan. Pagsakay nako o gitawag man kog dong. Dong, palihog ra ko sa akong pliti oh. Kay naka-PE uniform masagog ko ato. So, di gid mahibawaan kung nag-uniform pa ko, normal uniform, o mailhan nga babae ko. That time kay nag-PE uniform naman taon. So, doon ka rin sa akong pliti dong. Ikuha ko na akong pliti, donol hangtod abot sa driver. Sus, baguli sa balay. Kay ni sombong gyud ko sa akong mama. Kung ningon akong mama nga, sige lang. Tagaan ti kag Arios. Og tuod man na tagaan jud kog Arios. Nagsulob na lang kog Arios sa atong mga panahon na kay aron di ko matawag og dong. So inday na nga akong madungog sa jeep. Naguol gid ko mga kahigalaan ko. Mura naman day ko anig lalaki. Tuod man day na dili na dong kay nang Arios naman day ko. Ana na siya. So sahay no. Sunod-sunod ka sa uso nga tupi. So sa akong panahon, kini man gud akong mamurag na ay pagka lalaki, na po'y pagka babae, unsa ka ni no. Okay, anyway, nalipay ko kay nakoy Arios o di na gyud ma-confuse ang mga tao, mga kasakay nako sa jeep nga lalaki ba ko or babae ana. Kung di ko motingog na murag gyud kog laki, kay mo akong buhok. Pero kay anyway, saved by the earrings, no? Salamat sa akong mama sa Arios o sa Aritis. Onya, sa pamay akong mahinumduman. So, gamay pa ko, nag-angel ko sa eskwelahan. Kaya, ingon man akong teacher, si Kuan pa, Angela, o din-angel po ko, gaganahan po ko niya. Kuan man to, padung to sa Pasko, no? Na ay murag role play, na i-play gamay about sa nativity, o nag-angel ko. Onya, nag-angel, nagbot-bot ko angel ako nanangid sa akong mama, nga wa day ko'y costume. Oo ni Ron. So nagbot-buot ko nga mag-angel, bisang wa ko'y costume. Nga wa ko nagkahibaw. Wa na time. Unya apiki nas budget, kay binadget naman ang kwarta tibok buwan. So ang nahitabo nang huwam sa silingan, aron madayon ang pagka-angel. Tuod man, nanay costume, gikan sa silingan. Ang sunod nga problema naman po, ang sapatos. Ang problema ang sapatos, walay ikapalit. Kay wala pa na-deliver ang among mga bag. Ogoy, ginawa ko ay budget. Maong, well, paso gihapon, bisag sapatos, gubaon. It's okay, kagabi ibita, walay makakita. Okay, na-save sa kagabion, kay ngit-ngit man. So, nadayon ang angel bisag hinuwaman ang costume o ang sapatos gubaon. Shout out sa mga estudyante diha nga push lang gihapon, push lang ng push bisag nagkalisod, bahala na, push lang gihapon, gihapon ka, di ka mo surrender. Okay, so mauto mga higalang akong experience no with my costume nga hinuwaman ug ang akong sapatos nga gubaon pero na angel lang gihapon. Okay, sunod natong hisgutan. Kini ang atong hisgutan sunod kining brown out. Ngano man sad sa ato ang probinsya sa Sugbo, sige mag brown out no, kung pag-supply sa electricity, sige brown out. Akong mga mahinumduman mag brown out asa pila ka oras. So inig brown out gani, lingaw ang tanan kay magduwa og buwan-buwan. Apil na akong mga igagaw. Okay, mga igagaw, mga kasilinganan. So
lingaw kaayo kung mag-brown out, pero ang nakabati lang kay magtaod-taod siya mahuman. I mean, taod-taod mabalik ang kuryente, so maglisod ta og tiwas atong trabaho, like kung may homework. So hinaut unta nga ma-okay na untang atong power supply diha sa probinsya sa Sugbo. Aron kung naatay homework, naatay diwason nga trabaho, dili bitaw ma-distract, no? Tungod sa power outage. Okay? So, ana na siya. So, ang akong sunod nga hisgutan mauni ang okay. Ang sunod natong hisgutan mauning mga duwa-duwaan nato sa gagmay pata. So, very very kasi tawag ani ang mga bata sa ato sa akong panahon wa ta nagdepende sa toys mismo, daghan kay tag mga very creative ta when it comes to toys. So akong nahinumduman kinsa makarelate ani maggamit og mga lata para himuong murag kanang pot kunuhay, maggamit og mga panit sa candy kay himuong kwarta, maggamit og mga buwak sa utot-utot arong himuong mga dahon ug utanon. So we were very creative growing up sa atong mga toys. Malingaw na kaita dayon magduwa-duwa na din tag princess og prinsipe. Okay, so karon daghan naman kay available nga mga toys sa mga malls, no? Pila naman na tag 100 pesos na lang. So daghan na kay kag mga toys sa balay. Actually nagreklamo na ron ang mga ginikanan kay murag nanaghan ang mga duwaan sa balay. Nanaghan ang mga duwaan sa balay tungod sa kay barato na ang mga duwaan baligya karon, pero sa akong panahon mahal man, murag di man ma-afford. Karon murag nanay tag 100 na lang ya, daghan na kay murag one set na. So when I was growing up, murag maglisod og afford ang akong mga ginikanan bisag munyika. Ana na siya. So mao na nga ang atong creative minds motukar. So bisag unsa na makita sa daplin himuong duwaan. So hinaot ma-experience sa atong mga gagmayng bata karon, no? Pero murag posible naman kay nagkadugay, nagkasayon na ang kinabuhi, no? So anyway, mao na to siya ang akong asoy karon. Salamat kaayo ninyong tanan for staying tuned ug naminaw sa akong storytelling karon sa tipak-tipak ng mga istorya mga kaigalaan ko din hilang sa among channel. Please stay tuned for more. Amping ng tanan and God bless. Bye bye.